Intro na yan. Hi guys, magluto ko kuan guys kanang sinabaw. Kay lami kay higop og sabaw. Dali, atong tanaw na. Nanga si nanay. First step. Ahos. Ato siyang pa-brown kay mas nindot ko ning mo-brown. Matod pas karaan. Kay humot. Ato pa ning tigyag ukay aron di pod mapaig, maangay ang yang ka-brown. Dayon. Ang na kanito suka na. Ano man? Dugay. Bombay. Ang sadlas ng suka. Laso na din ah. Ako may nabali na. Baboy. Baboy. Oh. Ang mamoy. Itang pagdaw. Tarong ating ay makurugting. Pangagutan ba? Kaya para pa-fresh to, pa-healthy. Ang asin. Ano yung asin? Pangan na ito gamay ang asin. Ang tablespoon. 1 1/2. At isang sinagamay daan para matuhok ang iyang lami. Matod ba nila? Patis gamay. Nga. Tangan na ito black pepper gamay. At number mo. Ang all pa no, all spice. Isa yung spice. Isa man. Spicy din eh. All spice din. Dito ano. Mura na siyang pansit sinabaw na isa. Adlay na daan na yung o na. Huwag na pa'y tanghon, pwede na na. Opo tayo na mag-ibut niya. Okay, ato okay yun guys. Humuta oy. Sarap. Natarong. Tarong mo man sabi. So, ato sa na siya pasagdaan diyan. Ato sa ni siyang takuban. Para ang takub. Ito naman yung nagpihira ka natin eh. Yung ito yung naglamuting. Diyan nga na nanay. Aliwang! Unya na ni. So, porsinta sa mga utsan nun nga ikasubak. Ano naman ito? Nagpalit siyag batong o try. Kung palagsik sa mata para og mga kitag cats ba. Mabtik. Mabtik sa mata. Igo ka po. Ano sa balating? Tiyan rin ako yung igo na. Kuha ta nun. Ano eh? Kuha na kita nun. Di lang kayo ni panitag maayo. Kanang kapak-pakan lang ba? Nga naman ay. Kaya na ako ng vitamin sa kuha na na. Matas kalimutaw. Nga din nanay. Ano ting? Ano pa naging hugasan? Ano na? Hindi na din hugasan. Ito sa nagila.
na ni dagkuon guys kay aron di malatag dali. Bagaon ba? Lami ni. Masa. Ato yung tanahon guys ha. Wow. Lata na ni. Ako may pangutan-on nga. Siya may chip cook. Adi ba ang kalbasa di mayo lato mayo? Asa ko na. Gum ko. Adi. Ato ilunod ning kuan. Yan mga sagol. Mga sagal. Nang ano? Batsing? Hinugasan na ni? Batsong first. Ginahan ko ka ng batong green pa ba? Nagluto ah. Yung pabukalan ang tanan mo na eh. Pabukal ba na? Kitarong mighugas? Yes. Bili ko ha, madura po basket, di ko makaon. Ano di mo kabinlan eh, kadaghan na eh. Nakalamian ang ito ah. Ang nagdaglami ana ang mga dahon, mga Nagdaglami ang nagluto. Kaya lami mga nagluto. utanon. Ano ka na? Lami jud na kay Ano ba? inapilan man naglove. Ano ba? Ah? Yati, sira. Yaman na Misubakan yun, naglove, mao nang lami. Totoo, yan totoo. Iba mo naman lami. Yatay. Ay so, ato sinitakuban bi. Tilawan, tilawan, mi. Tawa. Asa naman napadung ng imong Gabi ha. asa na sa ka magduwa? Ano yun? Tuesday club. Di club unya katong last inos di. Kuan dito kas kuan. Ito. Saksak. Saksak. O, doon naman ang... Doon Doon na kadlaw mo. Martes o Bernis. Nya karon nasa man ka? Sali yan sila. Okay. May kayo. Very good. Patik. Pachik. Follow and like and comment for more recipe. Sa 9Nets TV. Ano na ta? Oh guys, loto na guys. Kainan na. Daghan kay utsan. Rio. Ikaw na si G. Wow, yummy guys. Yummy hotdog may tumi. Yummy hotdog may tumi, mura kag sikuan. Kinsa to Tim? Wow. So yum. Dad! Happy sinaligo. Hati. Ah, na ta. Si G, uy. Ajay! Ang ganda rin Tim. Pag na na. The time lapse. Wow, sarap! Yummy! Perfect!